si Ma'am Ermi Escalante. Maayong buntag, ma'am. Yes, good morning, Miss Arby, o sa mga pinaka-favorite sa episode. Yes po. Oo. Maayos buntag. Okay. Yes, ma'am. Oo, ma'am. Unang pangutana nato, ma'am. Daghan kayong salamat, ma'am. Di ay, ma'am, no, sa pagdawat Yes, sa tong po. imbitasyon. Ma'am, unang pangutana nako, ma'am. Unsa bay sagad resulta sa mga anak inig magbulag ang ilang ginikanan po? Oo, kami sa matag sa among pag-expose niya sa mga community o Yes, po. handling the client, Mm-mm. ang kasagaran gyud nato nga mga issues and concerns sa mga kabataan. Yes. Kami problema sa asa sila paingon, Miss Abby. Mm-mm. Unya kanang distraction kay sa panagbulag man gud sa magdiayon Yes. unta wala man spare wala man Mm. gud untay labot no ang mga Yes. anak tungod Yes. kay sila man ang nagbangi, Mm-mm. sila man ang wala nagkahiusa sa ilang goal nga mag-set up og family. Yes. So ang kasagaran mahitabo ma-left out gud ang mga bata. So Mm-mm. sa man pa nagbangi sa dili pagka sinabot sa mga magdiayon, wala Yes. nila na-discuss ang agenda sa mga bata. Mm-mm. Unsay plastaray sa mga bata basta sumakabilang bahay na lang sila. Yes. Nagkanya-kanyang paningkamot na lang sila sa ilahang mga matag relasyon, sa Mm-mm. ilang kalipayon. Nawala nila na himong hisgutanan ang mga bata. Yes. Ang recruitment ni ini, ma-disrupt gid ang ilahang kinabuhi. Mm. Tama sa disrupted kaayo ang iyang panghuna-huna, ang Yes. ilang emotion, Mm-mm. ang ilahang pagtungha ug ang ilang plastar gid no asa man sila mabilong. Yes. Kanang giingon nga self-belongingness no Mm-mm. mo'y na-disrupt, mo'y natarog sa Yes. hisgutan ng panagbulag. Unya Mm-mm. ikaduha, naana sila dito sa ilang mga peers, sa ilang mga friends, sa ilang Yes. mga groupie, Mm-mm. sa social media o kanang dito sa ilahang mga kuan other kana guns Mm-mm. ang mga groupings Yes. madiin ilang na-incline or ilang nahawakan ilang support group ilang na mga magbasig na pagpapasyon sa kinabuhi. Yes po. O kasagaran sa mahitabo Miss Abby, kaming giingon dito nga kanang tungod kay kanang love, kanang giingon na to affection, o Yes. sa sila mga problem, asa sila mo adto. Mm-mm. So ang mahitabo, kung adto sila sa ilang mga friends, Okay. kung bad influence, Yes. improve sa mga peers. Okay. Hello, ma'am? Hello? Yes po. Oo. Ma'am, kanang basin pwede ta makapangita og medyo nindot nga signal, ma'am, kay medyo nag-choppy ta, ma'am. Sige po. Sabi siya, okay. Sige Sige, Miss. Okay. Okay na siya niya? Yes po, ma'am. Go ahead po, ma'am. Sige, okay. So, kana siya no, ang impact sa breakup, sa panagbulag sa ginikanan, ang grabe ang mag-suffer gid ang mga bata. Yes. Tungod kay wala kaayo nila mahisgutan unsa gid ang plaster sa mga bata, labi na sa economic, Mm-mm. education, Mm-mm. kaming pag-ensure nga naarang gid sila. They are loved by both Yes. of them. Kaya naghihigugma sila sa ilang ginikanan. Kaya ditong assurance kasama sa mga relasyon nato sa atong matag pamilya na Yes. agi assurance asa sila sa kanang panahon nga kinahanglan nila og kaistorya na sila murag kana man gid ang kasagaran. Nga kasagaran sa among mga focus group discussion Miss Abby ingon gid Yes. sila na they were left out. So nabian sila, wala sila na appeal sa plano sa bulagay. Murag basta lang ibilin sila sa lola, ibilin sila sa tita, ibilin sila sa friends, unya wala pa agenda pa unsa mapadayon ang mga kinabuhi sa mga anak. Yes. Na No? ikaduha kami hisgutanan sa kuan gani kana bitong daw sa economy kanang guidance kay Yes. ingon man ta sa pagbulagay nila sila lang man gud ang nagkasinabot pero wala magpasabot wala mag-take on sa giya sa mga bata kay kanang kasagaran man gud it's not really to discriminate the lola the tita kung lahi man gud ang parents in terms of Yes. discipline kung I naa see. sa lola Mm-mm. kanang usahay ang lola freestyle man ang lola tungod kay makward ang mga apo. So kanang lahi gid ang discipline sa ginikanan. Mm-mm. So ikatulo nga issue kanang isgutanan sa kana bitang
kanang naa sila mga issues and concern, labi na Yes. ko na naa sila mga crushes, naa sila Yes. mga addiction, o Mm-mm. naa sila mga choices nila sa ilang life, kanang asa sila mostorya kay ato man gyud i-recognize Miss Abby nga kung Mm-mm. naabanggod sa mga katigulangan, naagid siya generation gap. I No, mean, okay. labi na karon nga henerasyon, lahi man gud ang henerasyon nila, Mhm. ninyo nga mga bata, no, batanon pa man kami sa Abi. Yes po. Lahi man gud ang generation sa mga bata, no, mas kinahanglan pa matun-an sa Mm. ginikanan Mm-mm. ang kining Z generation nga gilangoyan karon sa mga kabatanoonan labi na sa lifestyle, Mm-mm. sa social media Yes po. influence o Mm-mm. kaning mga peer influence Yes po. ug uban nga mga external factor nga miumol sa usa ka kabataan. Alright, ma'am. Kana po akong Yes po. tan-amin. Oo. Yes po. Ma'am, ikaduhang pangutana na ako, ma'am. Alang nimo, angay pa ba mag-uban ang ginikanan, magtiayon, Oo. bisan og wala na kini nahigugma sa matag usa. Kumbaga wala na tong respect, ma'am, wala na tong kalinaw sa Mm-mm. ilang pamuyo. Yes po, go ahead. Yeah. In the first place, kanang bitong mag-choose ka og tao nga imong iuban na amang Yes. unang-una na agid na siya hisgutan ng attraction. Mm. No, ang senses sa tao, no, kay mingon man ta na nan gigugma man na imo dako na siya mata, pero dili man gud mo ma-describe because love is subjective. O sanik siya kabutang na ikaw ra jud ang nakahibaw why you love, why you have this attraction Yes. to the opposite sex or the Mhm. same sex na we recognize the LGBTQIA community man sa Mm-mm. hisgutan ng relasyon. Yes. Ikaw lang kita kahibaw ana. Mm-mm. Nobody. Ya, Yes. ikaduha ka nang magdili na mo, i-terminate pa ninyo inyong friendship, i-terminate pa ninyo inyong partnership, i-terminate pa ninyo inyong marriage. Kay Mm-mm. marriage is just a contract. Papel lamang good na sa Yes. Abi, no? Nga, Mm-mm. nako kaayod papel sa kinabuhi, labi na sa babae, nga Mm-mm. matali jud ka all throughout sa imong life. Yes. Kaning kung wala na gid lang subjective na love, kaya mahimo man siyang subjective, kung dili man nimo maamumahan Yes. ang love, kinahanglan man nimo i-nurture, no? Mm-mm. Kinahanglan nimo pagdawat sa mga negative and positive attitude, both Mm-mm. parties, imong ang love mahimong objective. Mm-mm. Kung nag-work out with ang relationship, na amoy Yes. unification, na amoy Mm-mm. certain agreement, and higher level of understanding sa life. Mm-mm. Kung wala na na siya, Miss Abby, Mm-mm. murag useless gid ang panag-uban, no? Kanang why you Yes. should stay it's called your agony, your Mm-mm. sacrifice kung wala namang gid ang subjective na love. Mauman. Kay ang love subjective ni bisa throughout the years na nag-uban mo, wala Yes. siya naamuma, wala siya ni lambo, Mm-mm. wala siya ni tubo, kumbaga Yes. sa tanon pa wala gid siya namunga. So, ngano namunga lang siya anak pero wala gid siya nabunga into a highest level of production na diin ingon mo, this is really it. This is a real family na until death ako gid ning ko anon. Kung naana ganit mga physical, verbal, Yes. economic, psychological, mental nga abuse, Yes. lagi problem na ang relationship. I mean, kung dili na ka mo uli on time, naala ka sa barkada, Yes. and you have the other parties, no, naala kay attraction sa other girl or Yes. boy, so wala na siya kapaingnan nga relasyon. Mm. Ako as kami as naami sa counseling on sexual and gender-based violence, Mm-mm. gining GBV and VAW, Mm-mm. ngayon jud ni it's always a choice. Kung gusto ka nga i-extend mo imong kulata, dawaton ang kulata, dawaton ang abuse verbally. So ikaw, kay life is always a choice, manggod Miss Abby. Yes. Kay usay makaingon na gud kung ano, bugbog sarado naman siya, gabi niyang paningkamot kay trabaho at iyang bana ano, nagpabiling pa man siya sa relasyon. Mm. Ang tubag lang yun sa babae is all because of the children. Yes. So kana siya, niya Kasal. hantod ka na sa amang kaanak nga sakripisyo. Mm-mm. Yeah, the other way around din Miss Abby, kana bitaw mga babae nga gipa gibuhi lang bitaw sa lalaki. Mm. Tingin sila naman wala man ko'y choice, ma'am, bisan gina Mm. na anay abuses sa iya ha, Yes. apil ang iyang anak, Mm-mm. na anay mga touching sa iyang anak, na anay certainly na ay seemingly at paingon na sa rape. Tingin Yes. gid siya na wala ko'y choice, mamatay man gud di ma'am, kay gibuhi ra man gud di sa among bana. Okay. No, I kana see. isa nga sakit sa ato nga mga babae, Miss Abby. Mm-mm. Nga kana bitang gibuhi ra ka, gipakaon ra ka, gipalamoy ra ka nako, wala kay Mm-mm. katungod nga musukol nako, wala kay katungod nga
mo fight back because gibuhi lang ka. No? That's again, another setting, another kahimtang labangon gid sa babae, hantod ka Yes. sa amang kakulatahon, hantod ka sa amang ka-effort sexually, kana bitang, because in marriage, even Yes. in live-in relationship na amang good man rape, Yes. once you don't enjoy sexual activity or sexual no pleasure at all, there is really always rape. No? Kanang wala kay sexual pleasure, Yes. kanang gitanan sa paghihilawas, rape na ni sa abi. I see. Mo na nga ingon ko, hangtod ka na sa aman ni mo i-hold on ang relationship. Kung ingana dili patas ang pagtanaw sa babae, wala respeto o dili tan-aw niya, ikaw usa ka babae respetuhan susama sa iyang inahan, igsuon nga babae. Okay. So ana ang atong kuan. So Yes. kung kami we don't prescribe. We always give the situation, we always give the scenario, and we let the client decide. Okay? Kanang it's always the choice man gyud sa client. Alright. Among hinuon gyud sa family planning organization at the Philippines, mag scenario building man gyud ni, Scenario base building. sa among sinatian sa mga handling sa mga couples nga Yes. mga GBV issues, kana lang gyud ang kanunay na mo gina-atiman o kintahay kung mingon siya nga naanag yung mga cases nga kinahanglan magligal, nag-prescribe po niya og legal consultant, lawyer para matabangan siya sa iyang justice. Okay. Gusto siya justisya para sa relasyon niya. Okay. Ma'am Ermi Escalante, daghan kaing salamat ma'am no, daghan kaayo kog natun-an personally ug nang hinaot ko ma'am nga dili kini ang last time no nga mag-uban-uban kita. Atong nakauban gikan sa Family Planning Organization of the Philippines si Ma'am Ermi Escalante. Maayong buntag ma'am. Yes, good morning. Thank you so much, Miss Abby. Thank you. Saturday edition.